Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan, ug mayong adlaw sa pagpangandam. Bulan sa Marso na, ug ana kita sa bag-ong hiligsugutan. Ang ato karong tun-an giuluhan og mangayo kita sa Dios. Ang atong teksto makita sa Santiago 1:5. Ug kung nadunaman kaninyo'y nakulangan og kaalam, pagpangayua siya sa Dios nga nagahatag ngadto sa tanang mga tawo sa madagayaon gayud, ug sa walay pagpamuyboy ug kini igahatag kaniya. Kapag laom, mao'y katungod sa matag tumutuo una sa tanan ang pakigsulti sa Dios sa iyang lawak, ug dayon ingon nga tigpamaba sa pagsulti sa uban, aron nga aduna kitay butang nga ikapahat, kinahanglan atong dawaton adlaw-adlaw ang lamdag ug panalangin gikan sa Dios. Ang mga lalaki ug babaye nga nagkahiusa sa Dios ug adunay pakig-uban ni Kristo, unya nakig-abag uban sa balaang manalunda, sila pagalibutan sa balaang impluensya nga ilang gikinahanglan karon. Ang buhat nagkinahanglan nga adunay gahom nga makuha kang Kristo. Gahom nga sa diin ilang ikapahayag ang gugma sa Dios pinaagi sa pulong nga pagpadasig og kaluoy. Samtang ang mga tumutuo moduko sa paghangyo at tubangan sa Dios ug sa pagpaubos, iyang gitunol ang iyang mga paghangyo sa Dios gikan siyang sinsero nga mga ngabil. Iyang nakalimtan ang mga panghuna-una may tungod sa iyang kaugalingon, ug ang iyang ulo puno sa mga huna-huna kung unsa ang iyang kinanglanon aron sa pagbuhat og sama kag Kristo nga kinaiya. Siya magaampo sama niini, Ginoo, kung ako mahimong usa ka agianan nimo nga pinaagi kanako ang imong gugma mo dagayday kada adlaw og takna sa uban, akong angkunon pinaagi sa pagtuang grasya ug gahom nga imong gisaad. Unya siya magakupot og lig-on sa saad nga kun aduna siya makakulangon sa kaalam, papangayuon siya sa Dios ug igahatag kini kaniya. Daw unsa ka makapahimuot sa aggalon kini nga pagsalig, uban sa kahibulungan ug kahalangdong grasya sa Ginoo nga nagabalaan sa mapaubsanon nga nagahangyo. Maghatag kaniya og gahom sa pagbuhat sa labing lisod nga buluhaton. Ang tanang gibuhat gihimo alang sa Dios ug kini magatuboy ug magabalaan sa pinakaubos nga pagtawag. Kini maghatag og bag-ong kaligdong sa matag pulong, matag buhat ug mosumpay sa mapaubsanon nga magbubuhat ngadto sa pinakamataas nga manulunda sa langitong korte. Ang mga anak nga lalaki ug babaye sa Dios adunay dakong buluhaton nga himuon sa kalibutan. Ilang dawaton ang pulong sa Dios sama sa tawo sa ilang konseho ug igahatag kini sa uban. Ilang ikahatag-katag ang kahayag. Ang tanan nga makadawat sa gihimo nga pulong mahimong matinud-anon sa paghatag sa pulong sa uban. Ilang igasulti ang mga pulong ni Kristo sa ilang pagsinultiay ug sa ilang pamatasan ilang ihatag ang ebidensya sa matag inadlaw nga pagkakabig ngadto sa prinsipyo sa kamaturan. Kining mga magtotoo mahimong talan-awon ngadto sa kalibutan sa mga manulunda ug katawhan ug ang Dios mahimaya diha kanila. Kapag laom, kung kita nakabsan sa kaalam ug manuko sa pagdala sa pulong sa ubang tao nga nang saad sa Ginoo atong saligan nga dawaton, ang Dios magahatag kini sa tao sa madagayaon gayud ug walay pamuyboy. Ang atong pag-ampo nga mahimo kitang agianan nga sa diin ang gugma ug panalangin ni Kristo mudagayday sa uban nan atong tinguhaon sa pagkamapailubon sa pagpangayo sa Dios ug kitahatagan. Ang atong buluhaton nga gitahas kanato sa Ginoo nga magdala sa iyang pulong ngadto sa uban, ato kining matuman pinaagi sa iyang panabang. Nagampo kita. Diyos ug mahigugmaon na mga man sa langit, nagampo kami kanimong imo kaming hatagan sa kadasig, labi na gyud sa kaalam aron among madala ang imong pulong ngadto sa uban nga walay pag-ukon-ukon tungod sa imong panalangin kanamo. Tabangi kami pinaagi sa imong balang espiritu nga among mahimo ang buluhaton nga imong gisangon sa among mga baga. Wala kami mahimo ug dili mo kami kiyahan, busa among gipangayo ang nga imo kaming tabangan sa ngalan ni Jesus. Amen.